Sumaing buntag na tong tanan ng ato ang pamahaw paniud to panihapon karong adlaw usara gyud kanodo sugo sa kasaging mga bayot. So posingan sa nato ning makaryot kay init kaayo hala bira beb. So mo ni ato ang kalanon karong adlaw mga bayot gadadali ko kay mang grocery ko ako ra usara unya. Natulog pa akong bahandi mo nang maura ni akong gikaon kay wala ko nakaluto kay unsa namang oras salon alas 4 na sa hapon kay unyag mamata akong anak ug mamata akong anak wa gyud grocery mahimo. Naabot ako diri sa city mga bayot kay mang grocery lagi ko ay so ako ra usa karon ang akuang kuskus banat ni karon nangita ko din hiog kanang sanina mga bayot ug medyas sa akong anak mga bayot. So na Chinese mga bayot na istorya na ako nakaingupod siguro siya Chinese ko Ginoo ko Mario Jose ug ko kasabot siya ang gingon. Then pakiton ta mo sa ilang mga baligya diri mga pagwapa na siya mga bayot. Ayun, kaninyo nakita din ni bulak ha, mga dry fruits na sila nga ilang gipang baligya diri din gini mawala ilang mga cheese diri kaning cheese ni sa baka, kabaw o kanding bakaw unsa na karniro. Then ang ilang pan nga ikabunal mabungol jud ka, malipong jud ka, mang namiton gina yung paglantaw dinhi. Wa mo kakita diri bugas nga tag 23 o tag 33 ng kilo. Ang kasagaran ni Repan kay mo na ilang kadadlaw kalanon na nila. Dayon magkuha ta diri og karning manok mga bayot kay mo ni among isudan sa kong ugangan unya kay kamerang tulo dinhi sa balay day na sila diri oy karne ni siya nga tinap-an ba o asuray gilutuan ni ganahan ni sila mo kaon na ni kay wa may baho god. Kung sa ato ana ay tawong wala jud zamo hasta pod dinhi wala gid pod zamo. Kung ang tawo gani dinhing walay kwarta mao na ilang madali og kaon kay mahal kayo ang karning baka dinhi bayot og karning kabayo o kanding o baboy baghana o karning karniro mao na ilang madali basta wala nagi kwarta dayon magkuha ta og yogurt mga bayot karong makakaon ta ni dayon nairambutan diri patang mahala upat ka buok $20 na Ginoo ko mao na akong mga pinalit mga bayot so pauli nako pag uli nako nakayong kog natulog pa akong bahandi galingkod naman dinhi himata naman dinhi mga bayot ang akong ugangan di ito sa CR nag CR siya so siya ra usara diri sa kwarto mga bayot may gani kaw ani nahulog ni akong bahandi diri naglantaw siya TV mga bayot then ipalit ko ganina og nail polish mga bayot giganahan ko sa color mo nang hingkuha kog usagi himo og ginudnod sa akong anak sa iya ang habil kaingon siya lipstick. So ako sanang ibutang din na ako ang anak mga bayot kay magluto ko sa iyang kalanon sa matag adlaw mga bayot while galantaw na siya TV ako ra na siyang kusagdaan din na hinuktok man ni siya oy. So magkuha lang ko diri og itlog mga bayot kay mao ni akong dungagon dayon walay kaldero diri mga bayot mo ni kani akong gamiton kaning timplahanan og kapis akong ugangan so ato lang nang sindihan din ha den ato lang ning time man og 10 minutes. So ibalit ko ganina og broccoli kaning broccoli ha naara sa 50 ni sa ato sa Pilipinas gamay kayo pero mahal man gud kayo ang mga broccoli karon kay gamay ra siguro mga gipang stocks ba. So ako ni siyang lutuon pero tubig ra akong iluto. Aron ay kapilian akong bahandi mga bayot mag-slice ta diri gapol kaning apula pula pa sa akong mata o kalimutaw ba. So ato ra na siyang slice on din ha hasta ning ato ang mahiwagang saging dinhi mga bayot. Mo akong gi-grocery ganina kay akong bahandi mo kaon man ni pero kung daghan iyang ipanglabay-labay mo nang gamay ra ato ang gi-slice. So luto na pud ni ato ang mahiwagang itlog dinhi so ato na nang panitan kay mo po na atong unang ibutang sa atong bahandi mga bayot day naluto na pud ang ato ang broccoli. So ready to serve na ni pasagdaanan na ko na siya og mahuman na siya kaon manawag na siya na akong mami nuno. Humanag yung kaon na akong bahandi mga bayot so hintulid na siguro na iyang tinae kaloyan gitawon nga nahurot o niya gipanglabay na iyang kalanon sa matag adlaw. So palantawon ako na siya TV karong taod-taod kay manghipos ko sa iyang gikan-an mga bayot. Nang higda naman nun tami, nakaingon kog mga tulog namin sa ako ang bahandi. Sus Ginoo ko nang buskag man siya sa mga sapatos niya mga bayot. So mag alas 4 na diri sa kadlawon o pagitawon mi nakahuna-huna og katulog mga bayot. Ang uban ng mata na kami o mi kasugod og katulog paitan ni kinabuhi kaya akong anak ang adlaw gabi niya ang gabi adlaw niya. So mo na to mga bayot ang ganap na to kang adlaw. Daghang salamat sa inyong paglantaw and see you next video. Bye bye.